Lagdalos ka tatay, tinak mo na eh. Amo mululo, at ipadamag ko kanya mululo. Nga kwa, di pa nagbibiyag mi dito eh. Nakaragragsak. Nga tol. Oy. Nakaragragsak di pa nagbiyag mi dito yan. Ang mululo ni katuro, nakalalaing. Nakalalaing nga, gitara iti manok. Abay. Ako mga ibagbagan ah. Ibagbagan lang pinululo mo. Ya, reklamo ko lang reklamo. Tapos mamlulaw. Dagi dagdagam. Handa nga pag-aapaan nga kakapsat. Handa pulos pag-aapaan. Nakamay-meti pa nagtutunog sa nga ng ilako. Dagi kumkuman mo. Aba, Ilakotan? kumain. O daw pag-aapaan dan. Oo na, magpasaw. Tapos dagi nuanwang mululaw kin pakbakam. Handa mo lang pag-apaan day jay. Takwa. Pinagila ko amin ni Katuro. Amin nga manok ni Lola mapanain nalalam amin. Uy, ang mga kaskas ta ah. Ha? Ang dama. Ang dama, sinarungkaran nak ni Lulo. Reklamo ka lang reklamo. Sa gubra ka dito. Bugbay ka lang tagpe-peso. Lulo, pakawanan na ka. Pakawanan nak Lulo, nung nagtakaw nak ti manok ni Lula. Damat isuna ide. Ha? Damat ni Lula ide mo. Padalula na eh. Dan Lula ide, nagala nak ti manok na. Tinalambay ko na. Dagi itlog lagi di may patpato na. Supay. Wala. Anong bandog ako ito? Nabanog ka man ay? Marinda tayo din. Wala. Ni apa nga merinda am data? Kapaya. Itudta ko matuga. Wala. Man. Hindi kong kunak lang merinda kay din. Di. Sinjam kita tan ni kadila. Jay para bang maja abay na. Oy. Jay boy. Ta, lalay nga ma. Katanya. Yan, very good. Oo. Anya ti ipakawan mo? Kita'y basol ko kin Lolo. Nga. Nga kwa. Ano dyan malagip mo, idiubing ka? Oh. Tagtakaw kami ti itlog. Oh, kasali. Kasanaw. Ni Lolo. Oh. Terjenti kataw. Oh. Po. Agar arudok kami adi kasinsinta idi ngay. Wine. Pum naggadong itlog ti manok din ba kay agpaypayso Oh, ate paypayso, agpaypayso. Amuna. Amuna ni Lolo. Kahit. Kinaot pa jidwa. Dinte. Ay tibake. Oh. At dagayam nga agin indayon di unig ti kataw. Agbambantay. Agbambantay. Kinamat ka. Agpaypayso. Upay-payso ya. Hindi ka na pag kami jaywa, apang kami jinti balay nga dakkel nga sanay jinti sirok na madin Why? na kami maala. Hindi ko manaw ka pa may sinulsultop jinti paguringan. Lulo pa kawin naglulo ah. Amuna ata. Muna ya. Amuna ni lulo ata. Kanang namin kaya tagtatakaw nga ako, tao ni Lolo. Hmm. So nga ako, inapanan na ka lang ide. Agbambantay kay di jinti katawan din dayon na dyan. Siyempre ah. Yung dadyan mo ti pagbilibam ni Lolo ya. Uy, Anak kahit nga talaga ti mataktakawan iti kawa. ano kaya? Iti kasta, gamgamit, manmanok, yun na duma-dumapay. Tahamang nga nagtatakaw ni lulo. O, hamang aming igtatakaw. Yung mana dyan baga na kanya may din ni Lolo, idig saksaki ka? Awan ti serbi gagat ka na na. No. Lumay sa bakit ka. Maday, oh. Nakaduwa naman ni lulo. Oray na asawa ni Lolo, kwa. Legal ya. Legal, ta, hindi na tayo dyan asawa nan. No natay ngamin ta asawa mo, nawan ti bisa na dyan kasaryawn. Mabaling ka mga asawan. Iti maday. Dahil dyan mga asawa ka nga kwa. Adda pa lang Da pa lang nga nabiyag dyan asawam ka, mga asawa ka matayin, maday di dyan. Tayo untol. Oh, nagaw-awit na matay. Ah, nalipatam sa mo nagsangit di simenteryo. Pinaro ba rin na nga? Grab ta na.